Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Hello mga listeners, ato sa sundan o upload ang mga matan dito sila part 5 na ito mga listeners. Paspasan na nato upload para matapos na dayon ni nato ang matapos na dayon ang mga matan dito sila. Kaya na nasa kuy giandam nga lain nga drama. Kini nindot gapon nga drama. O sa gyapon magbasa gapon ko sa mga pipila ka mga comments sa part 4. Basahan na to mga comments. Si Dance Noveloso, salamat sir sa pag-upload sa part 4. Maka-addict man po dining dramaha. Uy, salamat sa imo diha sir Dance sa imong kanunay nga pagsunod sa atong gina-upload nga drama. Ug karon sundan na sa nato para matapos tayo ni ato ang drama. Hindi jud mo magmahay, tuloy-tuloy atong pag-upload basta makalugar lang tag makabakante lang ta mga listeners. Upload din na to dugayon para dili jud mo mabitin. Usbon ako Sir Dance, salamat kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw, sa imong pag-comment. Si Lindsay Arnil nagkanindot na idol, daghang salamat sa pag-upload. Salamat po sa imo diha Lindsay Arnil sa imong pag-comment na nabasa ko dapil sa atong pag-vlog. Si Dads Vasquez, daghang salamat busing sa mga matando sila. Part 4 angay jud nato atangan ang matag sumpay ning maong drama aron mahibaw-an nato. God bless us all. Salamat jud sa imo diha pod Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment nga isa jud maapil sa atong pag-vlog. O di nato dugayon. Si sundan din nato ato ang part 5 o matapos ni ato ang mga mata nito sila natay gi-ready nga drama pod, action drama. Malingaw gapon mo ani mga listeners, naot nga suportaran gapon ninyo. O di nato dugayon ato nasugdan ato ang part 5 sa mga mata ni Drusilla. Og karon sa laing sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, mga mata ni Drusilla. Ayos ka nga dili na ilalim kung ikaw ang buhatan sa ingon. Let's go, ma'am. Dad. Elena, tana. Tungod sa akong anak, ako ning gihimo. Pero kinagmatig ka man, dili ka na makapaabot pa nga masubli pa ning higayon na. Ngilaan o mga salbahis ang mga kaliwatan sa Orsene. Ikaw, unsa may tawag nimo? Nauusad ko sa imong pagkamaayong tao. Diha ka na. Nanghukom ka sa uban sa ilang pagkasila. Wa ganin mo huna-huna nga sa kay kalainan sa mga tao nga imong gisaway sa miagi. Kung nahibawaan pa nga ingnon na dita niya ni Adto, mas maayo pagwa na lang tamo Adto. Sorry, ma'am. O ako mag-expect nga iya na itag insultuhan og sama Adto. Sige na lang. At least, we try ta. Ikaw, Belinda, may suway kang reach out niya. May dool ka, o imong gisulteg unsa may angayan o bayang buhaton. Pero, paman na ni dawata, so, di na nimo sapa. Sige lang. First and last na itong pag-adto sa ila. Pero, wa man niya daw ata. Bahala siya. Unya, anak, kamu si Budhi, unsao naman lang. Ang saon taman. Dito lagi ko ito pang among relasyon. Sakit man. Pero pilit ko ning tawaton. Niana, nakakita na ko og maayong signal. Sige na, sulti na. Basin maklaro na nako ang imong tingog. Asan ka karon, kuya? Walgi ka mauli kagabi. Mamauli mi karon og sa akong amigo nga si Rani. Ayun na. Naunsa man ang imong tingog? Mura man kag naghilak. Kuya, sorry sa kung lahimo nimo sa miaging adlaw. Katong nag-away ta. Sinadya magud siya ang hinungdan na to. Ha? Istoryahan na unya tika. Tinigabot ni mo, kuya. Pero sa pagkakaroon, gusto na kong i-share ni mo kasakit sa akong ibati karon.
gihimo ni Mami? Kay nga no? Unsa man ang gihimo ni Mami? Nga murag naghilak ka man. Iwagan ko ni Victoria, kuya. Tungod niya. Tungod ni Mami. Unsa? Daw sa nagwala na ang bitin nga niya. Ako lawas. Gusto na siyang mukhaon sa iyang paboritong kanunod nga mao ang esko nga kasing sa mga batan kong babae. Nawa na ako mabuhat kagapon. Kinahanglan nga makakuha gikuron ug akong mabiktima. May lalaki nga. Gusto na, ligo na. Tabangan taga ni Victoria. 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 Ingon og sa nakabati na ko anang-ana. Magpahipi lang ko diri sa may mga tagas na mga sakpot. Ug magpaniid lang ko niya ng mga lalaki nga nagbarog anang gamayng pundo. Nagkulit anang klase sa telepono ning bag-ong kapanahonan karon. Nga mausay ako nakita sa uban. Sa uban nga ako paganing mga nabiktima. Ayaw ka bala ka. Tabangan ta kabahin, anak. Kalma lang. Grabe ka si Mami, kuya. Ngayon niya pag iniugtuyo ang parents na Victoria. Aron mga ayaw nagpasaylo sa mga sa ngawa nila mahimok. Pero, o sige buhat ni Mami. Iya lang ginsulto ang parents ni Victoria. O si Victoria mismo. Nagihop-hihop ang mga sabot sa unahan ng jutay. Huwag ingon so... Walang tao ang nagpahipi sa may kasabutan. Ang sunto siya. Naniid. Oh, bay. Tara, bay. Mga ito na ka. Pagkipang nga ulit naman ka, ha? Nagsigil makakapangitang imong mami ni mo. Mura magmay naniid na to dali bay. Ha? Ug nagpasalipod siya anang may mga tag-as ang mga tanong diha sa unahan o jutay. Lalaki o babae? O ba sino? Si Mayrani. Iyan na yung anha ang akong giingon niya. Bay! Bantay ha! Basinog unsa na! Basinog! Dili na mayanong tao! Basinog! Ang katunang babaeng demonya! Hoy! Girl! Nung sa mga di ay diri, ha? Mao di ay nga wa ka dito sa inyo? Nasuroy man lagi ka? Gilay ka sa inyo? Ay, naibaw baya ka. Dili kumplito ang akong adlaw. Kung dili ta magkita, di ta magka-chika. Nganong magsige magkagpaatbang diha sa ilang budhi, ha? Nagpapansin ka niya? Maong mubo kay kag shorts diha, ha? Hopeful lang ko ba yun? Ha? Usa may buti mga ipasabot nga anang pagkasulti, ha? Usay hopeful. Nasuko si Budi na ako. Tungod sa akong gibuhat. Huwag nang hinaot ko. Nga kung makakita siya na ako diri, iya kong pansinon. Huwag. Gusto ko mangayo og sorry sa akong gibuhat. Ha? Mao ba? Uto na. O sabi ako isulti ni mo. Di, nahitabo gyud. Nagmahay ka na. Didi. Tanawa. Giablihan ang gate nila ni Budhi. Kinsa mo kayo magkawasya sa ila? Si Budi ka ha? Uy! Dili man ang sakyanan nga gamit-gamito ni Budi ang ikawas sa ilang gate. Oh, uy, hala! Mihunong katungtungod na dya. Huwag giablihan ang bintana sa sakyanan. Hi, Nadja. Nagot sa ka man din eh. Ang mami ni Budi. Iya kong
akong giunungan. O iya pagit ko kitagada. Wow! Wani mo siya maigo, Bay Rani. Bay, siya dito, Bay. Huwag ka naman. Ay, kusog kasi minagan palayo. Asa magandang dana niyang subay? Asa magandang paingon? Ato siyang sunod, Bay Sanir. Parang mahibaw ta. Kung asa gina yung silping lungga. Dili ba? Matod pa ni ng karing. Nga gituhuan nga naa siya magtago sa langob. Ug mauni ang silbing gihimo niyang taguanan. Usaman? Mukasa ka? Hey! Ato ng sudlo na maulangob! Tala! Bay Rani! Bay! Mamuli na lang ta! Kaya nagsige ng pangita na ako akong ma'am! Huwag di maminaw si Bay Rani na ako. Hindi pa dayon mo siya sa pag... Walang ko lang mahimo. Gawas magsunod niya. Dili sa mahimo. Na ako lang pasagdan ng akong higala. Asa man ka? Wato ka sa amo. May tuyo ka ni Budhi. Kuan tita, ganahan ang takong makigsulti niya. Pero si Budhi, dili man siya ganahan niya makigsulti na ako. Unsa? Ano man? Di ba nga suod mang kaayo mo? Ganun dili naman siya makigsulti kuno nimo. Unsa may rason? Dili lang ko musulti, tita. Dili ko ganahan nga musamutan niyang kalain na ako. Basta kini lang ang akong ikasulti nimo. Nga katong uyab ni Budhi nga sa Victoria, dili kasaligan. Unsa? Ngano nakasulti ka man, ana? Ha? Nadia? Bay! Bay Rani! Tanawa! Dili ba? Nalangob pa na! Bay! Langob doon! Umbisang wala to siya magkita ang liso niya. Kaya tanlipat pero doon na ako. Nga! Dihagi siya paingon! Lisod! Wa kahasa! Ikaduhang langob, Bay Rani! Kay, mingon matis ng karing nga may duha ka langob sa unahan sa ila. Ug kun wa man siya dihaan ng atong nakita karon, may posibilidad nga naa siya sa usang langob. Unya, usang may imong hukom. Atong suwayan og suro ka ng maong sa kalangob. Bay, dili pwede. Dili ta magpakahiro. Duha ta kabuk. Usar man ning atong armas. Unsar man lang tao kun mahutan tas bala. Ikaduha sad, dili ta suhito na ning maong langob. Alkansihon ta sa maong demonya. Kay mao man niyang iyang gihimong pinoy-anan. So hito na kay siya ini. Ug labaw sa tanan. Mato din ang karing. Kutob sa musud sa maong langob. Dili na makagawas pa. Kaduha-duhaan nga makagawas. Kay kun wa man mabiktima sa mga bitin nga naa sa sud ini, katong demonya nga babae ang may biktima. Sige lang, Bay. Di man na ito siya mapatay karon. Sa sunod itong balik, magdantag na nada. Ug ato ng pabutan ng babaeng demonya diha. Uy, Bay, asa man ka nga may paduol man ka diha sa... Humsok ni Tohana, uy, nga may duol man nagbaba sa langob. Ako lang og... Ano ba ka? Balik ko ka dyan ng babaeng demonya. Babayro ng yuka. Sa imong ihimaw sa kong duha ka mga suod ng amigo nga imong di pamatay. Hayop ka! Iyak ka sa yawa! Dili, may dakong bitin nga, murag... Bay Rani! May dakong bitin nga naa sa imong luyo! Dili, basin og... Tanan na lang, Bay! Magiya na ta! Nagbasin og kapay na yung bitin nga dako nga atong may encounter. Ughot ng taong bala. Balik ko ka dyan mo, babaeng demonya ka! Patyo na dyan ka! Isog ka lang lalaki. Kay may ka mga armas. Balikon ko ni mo diri. O sige, buhata. Balik diri sa akong teritoryo. Kay paabuton ta ka. Bisan kanusab.
mami ni Budhi og Sander. Inanay nang nakapalayo. May katawa magug ka di, ha? Usa ba imong nahimot-an, ha? Katong imong pagpanaot ni Victoria, nga uyab ni Budhi. Unsa ba'y panaot? Intro pa lang ganitong akong gihimo. Wa gid ako magsulti, ang gusto pa na akong isulti. Kaya unsaon? Mula ka naman ko na siya. Ug miingon siya, nga daghan niya ako numig pa nagsultihan. Ano sa gatong mami ni Budhi, no? Nga pagingon nimo, nga dili ka sa liga na uyab ni Budhi nga si Victoria. Mura man siya na-intriga sa imong ichika niya. Unya, nangos mo pa magani to siya. Ngano ka, no? Oh, tingali. Naasab siguro kinaiya sa pagkatao na Victoria, nga wa siya ganahi. Og tungod ini, nalipay ko tini. Kay pabor na nako. Hay. Si Sander palang unta ang imo kay may kabilinggan. Adto gyud ka antong naanay uyab. Nga mas tisoy pa man unta si Sander kaysa iyang manghod. Ginahansab lagi unta ko ni Sander. Pero pura man yung kog mangiki nga maadto sa lain ang lalaki nga dugay na nakong na-crush. Hay, ambot. Dili sa masabot anang imo kasing-kasing, oy. Way klaro. Oh, imo gyud na ang pagkadaghan og naong. Daddy? Unsa man? Huwag ka na ba'y nalimtan sa suod? Wa na, Rudy. Let's go. Mangadto na ta. Kay puro ta daghan og trabahoon sa atong isig ka opisina. Okay. Belinda, ang imong anak, tanawa si Victoria, naa siya sa may hardin, nagbarog, o nagsigig tanaw sa mga buwak. Iya lang kang gilingaw ang iyang kaugalingon anang maong mga buwak. O may lawom siyang gihuna-una. Tingali, ay nahitabo silang relasyon karon og sa iyang uyab na si Budhi. Ay, unsaon pa man. Na may problema ang mami ni Budhi. Maong kinahanglan yun nga iya ning buwagan. Naato lang siyang pasagdan kung unsa na mga butang nga makalingaw niya para dali na siya maka-move on. O, tala. Manakay na ta sa sakinan nga ako nang ipagawas daan sa grahian. Doon na sila si Mami at Daddy. Nagkakalas na ang sakinan niya ilang gigamit. Kanindot yun pamation sa hoy-hoy sa hangin. Maraga. May pakalma sa ako mga kibating kaguol. Kuman ka mo doon nila ni Mami ug Daddy ni Muday. Og mo goodbye kiss. Makasabot rin sila si Mami ug Daddy na ako, Yaya. Masabot rin sila sa ako mga gihambin karon na. Nahibaw ka na. Day, na naman di ikon. Inyo lang ipagilaban ang inyong duha ka gugma ni Budhi. Kay ang uban gani no? Ilang magisupak ang ilang parents. Oh, sakto ka. Pero dili na ko kayang dadon ang kinaiya sa iyang mami. Grabe siya kamadinumtanon. Ang great grandparents ni Mami, iya lang gihapong gidumtan. Usa ba intay among labot adto? Labi na gyud ako. Nagipakataw ni ning bagong panahon karon. Day, Ang akong gusto karon, Yaya, ang mubakasyon. Kay para mas dali kong maka-move on. ug asa man sab ka mo vakasyon, Day, Victoria? Kung dili makalugar sila si Mami ug Daddy, kita na lang duha, Yaya. O bandi ko, magpahatod ta sa driver. Ha? Kuya Sander,
Salamat. Ganiya ka na. Naabot ka na, kuya. Naunsa ka ba? Nanghila ka man? Kadrama ba nimo? Unsa pa to gingon ni ng Duray? Nga nagbilanggo ka man kuno diri sa imong kwarto. Naglagot ko ni Mami, kuya. Gusto niyang butaan ang akong kasing-kasing. Mas pagmulayas. Ug adto lang ko sa dapit nila ni Victoria. Magpalabay sa kalagot. Dito sa ilang probinsya. Budhi. Nakailan ako ang caretaker. O pwede naman siguro nga adto lang kumuistar sa ila. Sa ilang ng karing? O nakaila ka ni ng karing? Unsa ng karing? Maaga na magbiling ka. Gila kong ipakato sa bahay kayong mga kabatay o lalaki na akong gikakita sa mga aging adlaw. O karon, mibayat na sab sila diri. Katulo ka nilang mapatay ang mga babay nga si Rosilla. Mao ba? O mabalik na sa kunya puno sila diri sa bahay. O di ba, may kauban na sila ang higayo ng mga pulis. Ha? Ng karing? Mas maayo pa doon na mga tinugyanan sa mayao ng ilang pasulmo sa nahimutangan niya. Mampiling ka. Si Crucia. Kaliglag sa mitong sa akong gipuyat. Ug iyang gipangita ang akong apo nga babay. Unsa? Ng karing? Nahaglok na mahiroon kong magpabilig diri sa akong gipuyat. Mabilig ka. Kay bilisig pagkili ako ang iyang direktang tuyo. Pero pwede siya kong madisgrasya sa iyang mga kamot, ma'am. Ng karing? Huwag labaw ka sa tinan. Nabalag ako para sa akong apo nga babay. Basi na, huwag mauna sa punya kiniyang biktimahon. Kay dalaga na rabag niya. Kay sakad sa iyang biktimahon. Ang mga dalaga rabagin, ma'am. Ng karing? Kituyo na niya para ipabati sa mga kinikanyan na ang iyang gitangatan kanya na sa iyang pagkabatanon wa ko na niya matiluwi ang samas na tilawan sa unang mga batanon nga nakapahimo sa iyang pagkadalaga. Ng karing? Ug mo na iyang gipadayag diha nimo sa miagi, dili ba? Mambinda. Mas maayo tigay. Magpalayo lang usa siguro mitin si ma'am. Ano man di ayaw, adto lang mo puyo sa karaang bahay. Maayo dito, kay sarado. Taas ang kahit og putaw. Ug manirado lang mo permi. Mas maayo dito, kay mas safety mo. Kaysa naa mo sa inyong mga bahay. Nganong nakailam ka ni Ninang Karing, kuya? Ang caretaker ba na sa ancestral house sa mga orsina ang buot mo ipasabot? Oo, budhi. Siya. Nganong nakaila ka sa caretaker dito sa ancestral house nila ni Victoria? O sa'y buot mong ipasabutan na, kuya? Dili kay ako rin nakaila sa caretaker dito. Kundili, hasta nga akong amigo. O dito pa manggani may manghigda sa ilang bahay kagabi. What? O gusto ni Bayrani nga bubalik pa mi ditong dapita. Gusto gyang mapatay ni Bayrani ang maong demonyang babae nga naa magpuyo sa langob. Iya ko ning labayon og granada. Oh my God! Yan lang tamang hapit pa, Diretso na tagpauli.
Ang katapang lay papangumprahan ang gusto mong palito sa grocery. Oh, saguda. Kalawang ko na itong imong pagkupaw. Ngano ka? Rudy, sinangkaring. Nakahuna-huna na lang sa pagpalayo. Tungod kay kalit lang siyang gisud ni Adtong Rosila sa iyang panimay. O gipangita ang iyang apo nga daga. Unsa? Mao ba? Usahay. Makahuna-huna na lang ko nga gusto kong makig-atubang anang Rosila. Gusto ko siyang pangutan-un kung kanusaan niya hunungon kanang iyang pagpamiktima. Aron kami o ang atong anak labaw sa tanan nga niala sa bag-ong henerasyon. Dili maangin siyang gibuhat. Belinda, Basin ka ng kasuko sa mami ni Budhi sa atong anak. Sa iyang pag-angin na mo sa iyang kasuko. Basin og masamutan pa na. Labi nagmahibaw sila kung kinsa nang maong binuhat nga namatay og mga batan o mga babae ug kuhaan pagani sa mga kasing-kasing ini. Kalaay ka sa kong gipati. Kapoy. Og labaw sa tanan. Subo kaayo nga akong dughan. Tungod sa nahitabo namo ni Budhi. Og nga nang mag-expect pa man ko sa text o tawag ni Budhi. Basin sama na ako. Iyan isab kong paningkamutan nga makalimutan. Budhi. Budhi. Mami? Nga no magkasander. Nga misamot man ang imong kinaiya kay sa una. Muli ra magkakanos ani mo gusto mo pa uli diri sa bay. Mura makagway ginikanan nga mangita nimo. Oh, sorry, ma'am. Nagpariha lang yun mo og sa imong manghod nga si Budhi. Og otro sab nga badlongon. Nainlab atong anak sa mga kriminal og mga ilugan og iyota. Nganong imo pa man kauton ang dugay ng nakalubong, ma'am? Unsa? Unsa imong giingon? Nganong imo pa mang iangin ang bag-ong henerasyon sa mga nahitabo sa una, ma'am? O sa may ilang kalabutan, ana? Ayaw na lang ko sigihig balik-balik o pangutana ninyo kay Pool makalagot. Basta, kung sa may akong gidili ninyo tumana og buhata, kay niya pa mo sa ilawms akong atok. Naunsa naman kami. Sukad lang nahibaw ka sa kaliwata ni Victoria. Grabe naman kayo ang imong pagkausab. Dili man unta ka ingon ana ka bangi sa una. Oh, Sander! Musaway ka, ngayon ana ang ilang kaliwatan. Pero, imo raman sabdi ay nga gitugbangan. Oh, parihara di ay mo. Way mapili ninyo o sa mga tao nga imong gisaway. Sander! Si Budhi, nanawag siya. Ako baka siyang tupakon. Dili nilang. Pero gimingaw ko sa iyang tingog. Gusto sab na ko siyang Hello? Salamat. Salamat kay magtubag ang imong cellphone, Victoria. Thank you so much. Unsa may imong tuyo nga nanawag ka pa man. Wa na makauyon ang imong inahan ako. Og sa ako nang gikaingon. Dili sab na ako ipamugos ang akong kaugalingon sa taong way gusto na ako. Victoria, please. Ayaw gamitan imong karpo. Ayaw tugbang niya ang karpo sa mong inahan. Kikitara sa bang mag-antos. Unta. Sakit kayong sinultihan ang imong mami, Budhi. Dili pa igo sa iyang pagpasakit nako. Iya pang giinsulto ang akong kinikanan. Maong nikahukom na lang ko nga mo-surrender na lang sa atong relasyon. Og manghinaot ko nga sa labing madali maka-move on na dayon ko. Bye.
dihi sa akong gihimo. Mausap ko kayong ipugos ang dili-angay. Tungod sa rason nga nasilag ang imong inahan sa among kaliwatan. Lingkod, Nadia. Dire lang ta sa may loan magsultihanay. Kay maayo dire, hayahay. Salamat, Tita Ilma. Nasyak yun ko ay. Ngayon mo kong gipaadto sa inyong katabang. Kina ako no ka-importanting tuyo na ako. O gusto kong atong tiwason ang wa matiwas natong pagsultihanay kagahapon. Ha? Tita? Kay naasap ko isulti nimo, ipabuhat nimo, Nadia. Ha? Bukod sa kanitong imong giingon, parte atong Victoria. Mengon ka kagahapon Kuan nga. mong good, Tita. Gilain ni Budia ang akong pagpahibaw niya. Kung unsang klasiha nga pagkababay ang iyang uyab nga sa Victoria. Kang iyang magkuha nga si Sander. Gusto sab na tukbo ni Victoria. What? Isugod mo ka diri sa kwarto. Usa man? May gusto ka bang pagigsultihan ako? Nagkasultihan namin ni Victoria kagabi, kuya. Hindi nagkit siya, kuya. Iyan yung gitapos ang talit lamon ko. Kintalan. Tungod ni Mami Ilma. Budi. Mabiya ko diri sa ato, kuya. Hindi ko ganahan yung istante. Naglagot ko ni Mami. Kusog kayo magbuot sa itong mga gimati. Kunya, asa ka mo adto? Kung mabiya ka diri sa ato. Manto ka sa probinsya? O ganto ka mo star sa caretaker nila ni Victoria? Kunya, kung dili kayo padawat ni Victoria dito, kung saan mo ni mo anak? Kuya, wadto ka dito sa lugar nga diin naa dito ang kapatay sa inyong mga higala ni Victoria ug sa amo usab ng mga higala namo ni Bayrani. Basin mo disgrasya ka dito. Manghayo na lang dito. Pangita na lang og laing lugar na pwede nimong kapahungawan sa imong gibati. Mga babae ang target ang maong babae ko yan. Dili mga lalaki. Maong dili kayo na makapiktar ako. Mabalik lang ko sa kwarto ko ya. Maligo ko. Kabulakaw ko. Ay, kanay! Masyal lang na dyan! Ay, nakakapaligay sa kwarto ni Kuya mo. Isa ka maristaas na doon. Usang kayo yung tuyo. Pasaman, nandaray. Ay, kanay! Ay, siya lang gudong kanang... Ay, ready na ang snack sa ubos. Pagkanaod na niya kamo ni Kuya mo. O sige. Manaog lang yamin, nandaray. Ay, kanay! Ay, tuuday dong! Ay, nooday si Inday Nadia sa ubos. Nagkasultihan ay sila ni Mami mo dito sa Maylot. Naasinan niya sa gawas? Sa may loon? Ay, kanay! Ay, udong ay! Ay, gisugo mo kung Mami mo nga ipaadto si Nadia sa ila. O silinga naman mo dito sa village. Mo, ako lang sa dayo gitumanan sa Mami mo. Ako ang iadto dayo dito sa ila. No! Okay na, tita. Pero please, ayaw lang usapan ni Budi nga. Mauning akong gisulti ni mo diha, tita. Kaya mo sa moto niya kasuko si Budi na ako. Ha! Charo sab si Sander. Kung dili siya makasabot kung gitintal ba siya sa babae nga. Dili na ko ma-imagine nga ingon di ay siya, ana. Abi ba na kong tarong siya? Pero daghan sab di siya og naong. Naaman kayo mga babae nga. Maayo kayo mo tago sa ilamate ni Uray nga
color, Tita Ilma. O wala sa Victoria. Kinahanglan nga akong pangutan noon ini si Sander. Kung nga nung nagkakita sila ng lugar. Unsa man, coincidence lang ang ilang pagkaabot ito, unsa. Kinahanglan nga pangutan ko ini si Sander. Gusto ko maklaro ka ng tanan. Kini niya, tita, basin o ba? Duha na niya sila maglagot na ako. Ayun na lang siguro si pangutan. Tita, enough na nga. Ipahibaw, tika. Nakatong Victoria nga uyab ni Budi. Dili kasalikan. Gustong hakpon ang tanang lalaki sa kalibutan. Mayroon sabyod nga nagbuwag na silang duha. O mas maayon siguro. Maka mo na lang og si Budi. Ha? Tita, ha? Nagkamuti. Ubay-ubay na ba kung nakawag sa mga kamuti. Umiya nilang ko diri para may anino sa tawa sa akong luyo. Ayaw pagsabi. Kung dili ka gusto nga masakop ko ni mo. Huwag mapatay ta ka. Ayaw ka sila. Ayaw ko siya. Nilatan kahoy nasa liyo. Ako ang hindi magamit bago dito sila. Kamay nahibalo. Kakabaw kong mamahalo siya nihinay. Imo kong itutukan o maay. Ngano? May giuna-huna ka bang sautan? Batok ka na ko? Tita, saan ko nang ibang ipanulti? Masyak mo sa taana. Ikaw tita. Wow, ganyan po sa pati. Sa akong tanaw, paraga, mas bagay man sa buog ni Budhi. Kasi bagay ni? Ha? Kasi mas bagay ako? Kensa pa, kini si Nadia. Mas boto ko niya kay atong Victoria. Unsa? Kuya Uwagod, o diin mo sa ka nakaidiyaan ni? Nilagya ba mismo? Budhi! Sulti, may nahungaan ka bang kautan ka na ako, tigwa? Tawag! Kisya ako na naibog. Buhijaw ka niya ako na naibog gipisir ang maayo. Kaluoy ikaw siya gusto ko magayaw ikaw ikumusta dahay. Utang buong dosi. Manong katong gwapong lalaki. Nakakita man siya na ako. Dili layo sa imong gipuyan. Ang dili na may kauban man sab siyang usa ka lalaki. Asa sila? Asa sila? Sulti tigwang kung asa sila! Huwag niya manggod. Huwag niya dirihag ba ang lalaki? Nabanit naman ikaw ko sila tsudan. Dili man ito sila tagatin. Ang kanus ka sila namanig. Ang anong nagtinguha sila. Ang dautan dili ka na ako. Ano? Huwag ko mahibaw. Ikot man lang silang nihangyak ka na ako. Gagagagad ako doon na siyang magpalabas kagamsikon. Gagashbay. Ihatag na sila na ako ang silbing bayan. Namaka ka! Nahibaw kong namaka ka. Gusto ka ba? Nakamuntanan, tigo.
og pamatay! Mauli na lang ko, tita. No, wapati ka pa pauli ah. Gusto pa ko makiksulti nimo. Ug unsa ba ko rin yung istoryahan? Ngalo na dia? Nakabigi palabi ni Mami? Pagdi atong imong giseld na ko? Ang palagkita lang ni Kuya Sandir o Victoria sa usa ka mahal? Ug sa ilang panagsultihan eh? Budhi. Nadia, alang sa imong kasayuran, gisultihan ako ni Kuya parte atong ilang panagkita ug unsa ilang gipanagsultihan. Mauhangyo lang. Ayaw padaka ang mong istorya ug ayaw kinihatagi og Malaysia. Ang hindi ka makapanaot sa imong isig kataw. Budhi. Kung dili ka gusto nga ikaw ug ang imong pamilya tiguang agam sa akong kabangis, ihatag nako ang duha ka lalaki. Inibalik nila dinhi. Nakasabot ka ba? Naglakot ko nilang duha o kinahanglan na bayo nilang mahalang ilang gihimo. Sa ilang gihimo nako nga gusto ko ilang patyon. Ayaw kapag ibo magamatya sumusok kag mayo ilabiyag mo buka naging mo baba mahadlok iyan ko. Padlok ka ba? Ha? Angay lang ang mahadlok kung tanan ka na ako. Kay mo patay ko ni Bisan Kinsa nga gusto kong patyon. Kung gusto kang makalingkawas sa akong kasuko, buhata ang akong giingon kanimo. Ugusab, hatagi ko makaon. Hadi ko sa akong tingianan, ubatan ang babae, aron may makaon ang akong mananak, nga ani asod sa akong galamhan. Nakasabot ka ba? Ha? Unsa, Victoria? Anak, kung ganahan kang mo bakasyon, kung adto pa man ka sa ancestral house, nahibaw ka na sa sitwasyon dito sa mga paghitabo na gikadut adtong Drusilla. Dad, bisan ingon anak ka to si Drusilla, pero nagtuo ko nga dili sa makahimo og dautan ako. Kaya sabgot kong kaliwat akong great-grandparents. Victoria. Pero anak, dili na siya normal. O dapat gani, ibugay na siyang namatay. Kitang sa kay mahitabo na napay mabuhi anang magidad og 110
120 o plus maron. Sa karaang panahon, taas kang edad ang mga tao. Pero anak, lahi na karon. Kay gibago na sa Diyos ang panindaron sa tao. Kung mo edad magag 75 pataas, uy, bonus na kana nga panindaron ni mo nga gihatag sa Ginoo. Pero si Drusilla, muhi pa siya hagtod karon. Ug labang magapahibog, wa siya mausab. Nagpabilin siya batanon. Nagpailaw na. Nagdili siya normal. Sa nagtod nga pagkasulti, gigamhan ang iyang lawas, ang iyang pagkatao sa dautan, sa demonyo. Maong ingon siya na. Batanon, lagsik, o labaw sa tanan. May mananap nga magawa siyang papa na magpatay o bukaon sa mga kasing-kasing sa mga batanon ng mga babae. Nakuryoso ko niya. Gusto ko siya ikaatubang ng sinang. Victoria! Tanaw, sukan lang nga na uyab mo ka tong Victoria na ingon ka na, anak. Makamaon ka ng musukol ining-inong inahan. Huwag ka may respeto, budhi. Og tungod, ana, nisamot ang akong kalagot atong babayhana. O dili na yung kumusugot nga magkabalik pa mo. Kung labaw nang di kumusugot, na iba ko inudyo ato na diya. Nawagin kay gusto ang isang gamay. Ah, shut up! You shut up, Mom! Alimog-mog kay ka! Sabra kay ka! Ma'am, sakto na. Sakto na, Ma'am. Kasagdi na nga si Budhi. Maglalis lang mo. Naghuot ang akong anang imong manghod, Sander. Mas labang pa siya kamadlungon ni mo. Mami, sakto na. Igo na. Mamatay ko sa sakit sa kasing-kasing nga nangay mo igsoon. Mamatay ko sa'yo tungod niya. Tungod kay matinumanon siya sa iyang gusto. Mami. Friend, sakto na ng iyong pagsigi o hila. Ay, hubag na ginang imong mga mata. Na, mahibog yung mami o daddy, iniguli ni mo, anong nang hubag ng imong mga mata. Nasakitan gyud ko sa mga gipanulti ni Budi. Kung sa tubangan pag siyang mami, di akong giingon ato. Ay, Katong Victoria, siya ginakaingon nga nung nasa ko mayo sa Budi na ako. Nga masab, na nagkaabot pa man ng ilang mga daan, o nagkailhanay pag sila. Kadua ba unta magka-cross ang ilang mga daan? Ako gidunta ang mahimong GF ni Budi. Ako! ay, nako. Ang dami-daming voice everywhere. Pero ano, nakapokus man yun ang imong mga mata sa salang kalalaki. Nawag ka gusto nimo. Hoy, girl, wake up. Ayaw ko siking imong beauty sa tao nga wa ka pansin na. Didi! Ayun na itong Budhi, oy. Ipadayo na lang imong nasugdan sa miagi nga ni-flirt ka sa older brother ni Budhi. Ngadto ni Sander. Huh? As what I've said before, Sander is more pogi than his younger brother. Gets mo? Otro sa ganito nga. Ay! Iyan na lang. Kapoy ang istorya. Ambot. Kung pwede pa untang katudluan ng kasing-kasing, at na lang gid ko sa lain nga kanang patay gid na ako. Oh, imo man gipangutangay mo si Nina sa bag. Asa ka, Budhi? Sumasa sa akong gingon mo, kuya. Mugiya ko rin sa ato. Mas may na magpalayo una kong gikan sa baba ni Mali. Total, bakasyon pa man. Huwag sa libuan pa man ang klase. Kung ganahan ka nga mo relax sa stress, gikan diri sa atong kaugalingon, manitag lang yung lugar.
ayaw lang dito sa ilang ancestral house ni Victoria. Nahibaw ko nga mo adturon mag-atuan sila sa Victoria. O dito, pwede may magkita. Sige lang. Kung lang ako magkatambay dito sa may dapin sa daan, na pwede kong maistaran. Adto ko. Pero, mas labing maayo nga, kaliwatan nila ni Karing ang akong maestran. Kaya kung may tabo man nga, mo ito sa Victoria, inarbayin ko mapahibaw. Budhi. Tuwan ang atugan. Iadtugin siya. Kauban ang iyang yaya milit ug ang driver kamoy mihatod nila. Hinaot pa unta. Ako magkakrus man ang ilang mga daan ni Drusilla. O unta, dili lang yung saon ang iyang matawag nga apo. Kaanggid para ba niya og nang si Victoria? Siya lang dong. Awesome ito yung mahod ang dalaman itong bag. Magpalabay lang to siya sa stress diri sa bahay. O mo-relax una siya sa lain nga lugar. Ay, kanay. Awesome mo siya dong. Ang yung taon na si mami daddy ninyo. Nahibalo to siya. Wala nang buray. Ako rin ang isultihan. O ako rin niya mo pahibaw o mo pasabot na ni mami o daddy. O kung unsa man, ako rin niya siya napason. Kanay. Ay, mahibalik nagitintawang ko diri sa inyong ancestral house sa Victoria. Ato anong paabotan sinang Karing na magdasayawi sa gate para makasuod tayo. Nganong wa may tao diha day? Dili ba nga ang gitawag og ancestral house? Kana man gipuy-an gihapon sa mga kadugo. Tuwa naman silang tenants sa US. Ang nagpuyo diri o nag-star diri sa una. Paglangyaw sa mga anak sa gawas, ila sa magikuhang ilang parents. Bawa na hitabo, namingo na hinoon ang bahay karaan. Unya day, nganong ka mo? Wa man mo, ala? Ano mo to? Babae nga taas o sinina nga, kalit lang ni pasilpod anang taas na paril o kuralin ka ang bahay day? Onsa? Hindi na ba sila si Victoria? Pagkawapan ko na niya niyang isayaw ng si driver. Kung siya kaya ako buhadyo niya. Ako magkahasutihan niya si Mang Belinda o si Mang Victoria. Gigiman doon ni Drusilla dyan ako. Ano niya kung matubangan siya agad akong buhaton? Oh, magpalayak nilagad kami sa akong mga anak kong mga apo. Niya, nagpuyo medyo ng dapita. O dito siya may tapinas kasada. Ngano ka itong babayhan na day, no? Pagkakita niya nga, na yung mga tao doon eh. Ni, pasali mo dahil siya anong taas na pa rin. Kung anong mo ang karaang bahay ba? Diri ka lang, Yaya. Ako na sa sihon. Diri lang mo. Ay, ayaw. Yaya, ay magikop ka ng akong kabut. Hindi ba nga na may ginungog-dungog ka diri nga tunong babae? Rigid sa inyong dupli. O niya na tamang istorya, Yaya. Diha ka una. Ano? Si Victoria? Mulipot din siya anong taas na paril diha sa may kilid. Diin, may pasilipot ang babae nga taas o sinina. Akong tuktukong sinyals nga driver sa sakyanan. Akong pag-awson kay among sundan si Victoria. Sa imong gaingon, Sander? Hain ang imong manghod, Sander. Hain sumuli. Magbakasyon ako siya sa bahay siyang higala. Onsa? Ato lang naman siyang sabton, ma'am. Dad, hatagan na wala nato siya og space. Problematic siya. Struggle.
tungod sa nahitabo lately. Nguyano lang siyang himo, ana. Dili gani siya mapahibaw na mo nga iya mga kinikanan. O di mo na siya mapahibaw? Kabaan pa unta siya. Mami! Sigit ka itong nakita niya, Mileta. Si Drusela. Wa ko nakitang tao diri sa may kilid sa taas nga parili sa karaang bahay. Wa ka kasi mutago sa mga tagas nga nasagbot diri sa... Milihok-lihok ang mga tagas nga nasagbot diri sa... Rosella! Ma'am Victoria! Si Mileta, huwag nga mo driver. Ila ko nga. Nidagan palayo sa Rosella. Ang baho sa babae. Kabisado na ako ang iyong baho. Huwag kang iyang naong. Murag siya katong babae dito sa... Kaangkit na ako siya ang kitsura. Nganong kaangkit na ako siya ang kitsura. Nganong magsikay man sila balik sa among karaang bayan. Kaliwat ka siya sa mga orsini. Ano ka siyang kaliwatan? Kinsa man itong maong babae day nga taas kayo ubuhok. O taas sa pusin na. Oo, sa man to siya. Oo. Larang ka ba dyan? Ikay! Victoria! Silang Karina, may ano siya. May doon silang Karina. Ako siya may mag-ihi, siya may ikihi, siya guys na kuray ni Ibay. Lang Karina, may nakita kong babae. Huwag tingali, sito ako nakita sa laki. Yan ang maong medyo lang ng gabi. Itong nangarimi. O dirimi na to si Mami sa ancestral house. Ang iyong naong ng Karing. O dito sa dakong larawan sa sala. O gani, ako singgisangpit sa pangan na Drusela. Drusela day? Katong bayhana nga imong gek atubang dili palang gidugay? O gidagan? Drusela ang iyang pangan? Nagaluhog naman ko nga. Maghisgot mo sa pangan na Drusela sa bayday. Mitutok siya na ako ng Karing. O mura pag doon na siya gusto isulti. Hello? Kuya? Asa ka naman karon? Naabot ka na ba diha sa imong anahan nga lugar? Sa ilang... Nabot ako, kuya. Pero, nara ko diri sa may daplin sa daan. O kinaglangan pa kong musud o muagi sa may gamay nga daan. Paingon sa ancestral house na ni Victoria. Mao ba? Nila lang ko magpatabang, kuya. Kung nasa ko pwedeng maka-stab diri. O muabang lang kong mga pilakadlaw. Hangtod sa akong pagbiya diri. Okay, keep safe bro. And please, ayaw patagka og suot-suot og mga dapit diha. Hibawi, naa diha sa palibot ang hulga sa mga kinabuhi. Ibisan kinsa nga tao nga buot niyang biktimahon. Okay, kuya. Tumanan ako ang imong gisulti. Ayaw ka pala ka. Anaon ra taga. Bantayan taga. O tingali, mag-uban mi ni Bayrani. Kay gusto man siyang mubalik diha. Kay naa siya'y gustong buhaton. Okay, kuya. Kuya, bayo na. Naku na kitang tao nga naglakaw. Ug ako siyang pangutan-on. Kung nasang napita ang bahay nila ng Karing.
Unsa man ang imong pagkisultihan ako ng Karin? Diri na lang kita mag-istorya, Victoria. Diri na lang ako isulti nimo. Ang iyang gimando kanya ako. Gimando? Kinsa may buot mong ipasabot ng Karin? Si Josia. Siya kong isugo, Victoria. Gimanduan na kinahanglan na makadako og batyan ng babae para kuno niya. Para sa mananap nga naa siyang lawas. Kung gusto mo kaon ng mga kasing-kasing sa mga batyan ng babae. Kamay akong buhaton. Dapat yun ang akong pamilya. Kung di man ako malagan, ang hayop bitingan niya sa iyang. Ako nalay ang niya ng Karin. Unsa maghisunod nga mahitabo sundan gid ninyo kanunay ang bantang mga sumpay ning sugilanon nga naguluhan mga mata ni Drosela. Ug mautong listeners, ato ang part 5 sa mga mata ni Drosela. Ug salamat kay sa inyong pag-usab, sa inyong pagpaminaw. Ug baybalo lang nako mga listeners, no. Ato ang palamay drama, nag-edit naman ko nga hulat-hulat na doon mga listeners, kaya gatingob ko og edit para matuloy-tuloy nga itong pag-upload po para di sa mo mabitin sa pagpaminaw. O akong i-shout out katong nag-comment sa tuwa para na sa tayo pa. Shout out na to si Dins Noveloso, shout out ni Moda sir. Si Lindsay Arnel o si Judge Vasquez, shout out ni Moda. O usbon ako, salamat kay sa inyong pag-comment. Naadyon mo, ma-appeal po sa atong pag-vlog. O ayaw mo kalimot mga listeners, basta makalugar ta panahon mga listeners, andili ta busy, upload lang jud ta sa atuang drama. O usbon ako pagpasalamat tanan nga paminaw gasunod sa atong mga drama. Salamat jud kay sa tanan.